Good morning. Welcome to our Tuesday devotion. Last Tuesday, I shared about Matthew chapter 2 verse 1 to 12 and I mentioned on how Jesus was described. The time he was born and he was described as King of the Jews, as Messiah, and as the Shepherd. As King of the Jews, he wants to rule over our lives, and he is our Lord. And also as Messiah, he saved us from our sins, and he cleansed us from all iniquities. And as a shepherd, he will take care of us. And today, the same text, but we will look at the wise men. And to start with, let us pray. Gampo tamang igsoon. Ginoo naga, pasalamat kami ni ining tagna. Salamat sa imuhang gugma. Ug salamat sa imong paghari sa among kinabuhi. Ug kay naghari ka man, manduan nimo kami ug tabangi kami nga mutuman kanimo. Ug usab tungod kay ikaw ang among manduluwas. Ikaw, Ginoo, ang amuang magbalantay. Sa panahon nga sama niini, imo kaming bantayan, panalipdan, ampingan, kay kami, imo mang mga anak. Panalangini ang matag-usaming adlawa. Salamat nining bulan sa Disyembre, nga bisan pa man sa among paghinumdum sa imong pagkatao, Ginoong Hesus, nga amo gayod mapamalandungan ang imong kaayo, o ang imong dakong gugma alang ka namo. Salamat, gidayeg ka namo gipasalamatan, kanunay sa ngalan ni Jesus. Amen. Matthew chapter 2 verse 1 to 12. So, ako ning gibasa tumilabay nga Tuesday, but I want to read it again. O mas may mana, no? Nga hatong hatagang pagtagad. Jesus was born in Bethlehem in Judea during the reign of King Herod. About that time, some wise men from eastern lands arrived in Jerusalem asking, "Where is the newborn king of the Jews? We saw his star as it rose, and we have come to worship him." King Herod was deeply disturbed when he heard this, as was everyone in Jerusalem. He called a meeting to the leading priests and teachers of religious law and ask, "Where is the Messiah supposed to be born?" "In Bethlehem in Judea," they said, "for this is what the prophet wrote, 'And you, O Bethlehem in the land of Judah, are not least among the ruling cities of Judah, for a ruler will come from you who will be the shepherd for my people, Israel.'" Then Herod called for a private meeting with the wise men, and he learned from them the time when the star first appeared. Then he told them, "Go to Bethlehem and search carefully for the child, and when you find him, come back and tell me, so that I can go and worship him too." After this interview, the wise men went their way, and the star they had seen in the east guided them to Bethlehem. It went ahead of them and stopped over the place where the child was. When they saw the star, they were filled with joy. They entered the house and saw the child with his mother, Mary, and they bowed down and worshiped him. Then they opened their treasure chests and gave him gifts of gold, frankincense, and myrrh. When it was time to leave, they returned to their own country by another road, for God had warned them in a dream not to return to Herod. Now, as I've said, that ang atong pag-iskutan may tungod ni ining mga manggialamon ng mga tao. Na dinhi, asa man sila gikan. Ang atong gibasa mao nga gikan sila sa eastern lands. From the east, sa uban ng mga translation. And to others, they said that it might be that these people were astrologers because they knew about the stars
sa paggawa sa kanini ang bituon, asa padulong ug asa kini, suwito sila. Kung doon na may kamaupod, tingali nga dili pod kanini ang mga astrologers na kinumdum ko kausang ni adto mi sa Palawan unya ni adto mi dito sa usa ka river ug dito sa Iwahig River, sakay kag bangka, bayad ka unya katong bangkiro dito murag selfie maupoy kanini ang guide mo explain sa imuha may tungod sa mga stars nga imo makita. Doon ay mga stars nga iyang ingon niya kana mauna usa na ka planeta unya explain ang forma. So maayo sad siya mo explain pero natural the these people were not astrologers. Now these people that came from the east looking for Jesus, pila man sila kabo dini sa gibasa na to og sa daghan nga mga translation it was not mentioned how many. Ang uban mingon nga atulora, three wise men lang. Tingali, nag-ingon sila three wise men tungod kay gibase nila sa tulo ka regalo. Gold, frankincense, ug myrrh. Pero ang kamaturan mao nga, wala gyud nag-iskot ang Biblia. Posible nga daghan sila, nga gikan sa east, nga nangita o kanini ang ilang gipangita, kining mao nga kanini ang natao nga King of the Jews. So, posible daghan ni sila, dili lang kay tulo. Unya, why are they looking for the newly born King of the Jews? Gisgotan din sa atong gibasa tungod kay they wanted to worship him. So lagmit kining mga tawhana na agyupod sila kanini ang pag-ila. Doon na sila kabangkaagan may tungod sa mga pagsimba o mga Diyos. Unya, kinig consider nila nga kining bataan nga matao nga gitawag nila nga hari sa mga Hudiyo. So ila kining gipangita nila tungod kay both sila nga musimba niini. Nya paano nila gi-express ang ilang pagsimba? Atong gibasa nga they bow down, unya they offered gifts. And the gifts that they offered, gold, frankincense and myrrh. Sa atong panahon karon mga igsoon, sa ako nga bahin, sa akong pagkaluwas, wala man ko ingon nga ako'y nangita nga sa Ginoo. Kundili nga ang Ginoo mo'y nangita nako. Tingali, maupo na'y katumanan sa giskotan ni Lucas nga Jesus came to seek and to save which was lost. Kaya sa akong bahin, pag anin ako sa Davao, gikan sa Cotabato, wala man ko nagunahuna nga magpangitaon ako si Jesus nga magsimba ko sa iya. Anilanggay ko kay magluling hayaw unya magsuroy-suroy unya mo pangita pod og unsay kaugmaon. Pero nining lapita sa pag-anhin ako tungod kay gipangita yung tingali ko sa Ginoo, iya kong nakaplagan. O sa diha nga nakaplagan ko niya, giusab niya ang akong kinabuhi. So, karon ako na siya nakaplagan. Tingali, uban na to po, nga kanini ang wala po mo nangita sa Ginoo sa una, pero ang Ginoo may nangita ninyo, o nakaplagan yun mo. Ang uban, nangita yun po sa Ginoo. Labi na sa panahon, nga naa sila sa kalisdanan, katalagman, dagkong problema, nangita sila yun o tabang, gikan sa Dios. O tungod kay nangita sila, nakaplagan nila ang Ginoo. Kay bisan pa ang daang testamento nag-ingon nga, pagitan mo ang Dios, samtang makaplagan pa. Og tungod kay ila kinigipangita, nakaplagan gayon nila. So, sa ato nga bahin igsoon nga, ingon nga ato nang nakaplagan ang Ginoo, paano nato karon i-express ang ato ang pagsimba nga ito niya? So, sama ba ining maong nga mga wise men from the east, nga una, they bow down themselves, nga ilang ipaubos ang ilang kaugalingon, ilang giila, nga ubo sila, giila nila nga si Jesucristo nga tao, usa ka gamhanan, usa ka Dios, kay ug dili man Dios, nganong mamuyokbo sila, nganong musimba man sila. So ila kini nga giila nga Dios, o gipaubos nila
ang ilang kaugalingon, ilang gi-submit ang ilang kaugalingon to the will of God. And so therefore, sa ato nga pahinigsoon, importante kaayo ni, why are we worshiping the Lord? Ato sang gisimba tungod kay ugsikin sa siya, siya ang atong Dios, siya ang nagimo sa langit ug sa yuta, siya maoy nag-umol nato, siya maoy nag-aayo nato, siya may nagatagbo sa atong pagkinanglan, siya nagapanalipod nato, ug daghan pa nga gihimo sa Dios o ni Ginoong Jesucristo sa atong ginabuhi. And that is why we are worshiping Him. Sa atong bahin nga, sa atong pagsimba, sa agad-suban, mukanta. O niya, di lang kay mukanta, adunay mga pagdaig, adunay mga pag-isa sa ngalan sa Ginoo. And at the same time, we offer ourselves to God in thanksgiving. Dinhi, natural, ilang giilang nga, all that they receive, like gold, frankincense, and myrrh, although it has symbols anyway, these offerings that they have. But on the other hand, makaplaga na ito igsuon nga naagyod sa ilang kasing-kasing ang pag-offer sa unsay naa sa ilahang ngadto sa Ginoo as an expression of their worship to God. So, kita, sa atong pagsimba, adlaw Domingo, matuta simbahan, doon nagditay dala nga atong ma-offer ngadto sa Ginoo. Si David bitaw, nag-ingon siya nga, I don't want to enter into the place of God empty-handed. I should have something to offer to Him. And indeed, David, gihimo niya kana mga igsuon. So sa ato nga bahin, once we come to a place of worship, we should bring something to offer the Lord, not just our physical body, but also in terms of our money, in terms of our praises and thanksgiving, in terms of what we have in life that we want to offer to Him as an acknowledgement of divine ownership. So, igsoon, ato kining pagabuhaton kanunay tungod kay mauman kini ang angay nga atong pagabuhaton ingon sa atong pagsimba ngadto sa buhi nga Dios. Dagan pa tingali ang buhat nato miskutan din eh, pero tungod sa limitado ang atong oras, igsoon, balikon ako maong sa atong kay ato naman nakaplagan ang Ginoo sa atong kinabuhi nan ato sang simbahon. O sa atong pagsimba mao nga atong ipaubos ang atong kaugalingon, ato bangan niya ingno nato nga wala tay mahimo o wala siya sa atong kinabuhi. O nga tanan natong kinitaan, tanan nato nga mga kabtangan atong ilhon nga ang Ginoo may nagpanalangin ini. O sa mao nga paagi usab ato siyang pasidunggan pinagi sa atong makinitaan o mga panalangin. Magampo ta sa atong pagtapos ng igsoon. Ginoo, nagapasalamat kami sa imuhang gugma, sa imong grasya, and we thank you, Lord, because you are our Lord, you are our King, and you are the one who blessed us. And we thank you, Lord God, for your protection. We thank you for your care, O God. And help us, Lord God, to really worship you in spirit and in truth, because you are the God who is seeking for true worshipers. And so, Lord, thank you that as we worship you, Lord God, in our praises, in our thanksgiving, as we humble ourselves, and as we acknowledge, Lord God, that everything that we have comes from you, and that we have to honor you, we have to glorify you, we have to exalt you, Lord. Oh God, let it be that our worship always, Lord God, enter into the throne room of your grace, and that you are happy, and that Lord, you are also enjoying our worship, O Lord. And with that, O God, you will also bless us in return and make us also a blessing to other people. And so today, we do commit everything into your hand, and let your blessings, Lord, continue to flow in everyone's life. Thank you, in Jesus' name. Amen. Daghang salamat, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan.